Mudangup sa Doli 7 ang mga trabahante sa usa ka subcontractor sa usa ka apparel company sa MEPS1 aron mangayo og katinawan kabahin sa flexible work scheme nga gipatuman sa maong kompanya kung nahasubay ba kini sa labor laws. Si Luan Mayrondina sa report. Sukwahi sa nalatid sa application nga gipada sa kompanya ngadto sa Doli 7 aron makapatuman kini og flexible work arrangement nga himuon na lang upat ngadto sa 5 ka adlaw ang trabaho matag semana, inay nga tag-unom unta ka adlaw. Matod sa usa sa mga production workers nga nahinabi sa Balitang Bisdak, dili kini ang aktwal nga nahitabo. Matod sa production worker nga taguo nato sa Panganglin, buot nilang mangayo og katinawan gikan sa Doli 7 kung nahasubay ba sa labor laws ang gipatuman karong alternative work scheme. Dugang ni Lin, wala usab magtakdo ang napatik sa bulletin board sa ilang gitrabaho ang kompanya, kundiin sa February 20 ang effectivity kun ang sugod nga pagpatuman sa flexible work arrangement sa ilang application sa Doli 7 niadto pang Enero 20, butang nga wa giklaro sa kompanya kanila. 9 weeks na 2 days, at the following week, puro naman 3 days, wala na yun naabot sa 4 to 5. Aron, sa 3 days na mo man, wala sa balo, ugma na abad, wala ka ingin up. Ini mga 2 p.m. ino na lang wala duty, ugma na, o na lang. Sa nakalabayng mga tuig, nakapatuman na usab og flexible work arrangement ang maong kompanya, apan gihulagway nilang mas lisod ang ilang nasinati karon kay gamay na lang kaayo ang ilang nadawat nga take-home pay. Magilaw may 5 days, o magilaw may 6 days, mapalalitan 5 days na may, muhatag na sila ayuda na 50% or 30% sa among minimum wage. Ato nga time. Kaya karon ma'am, na mga shock lagi ni. Matod sa Labor Information Officer sa Doli 7, Roberto Cabardo, ubos sa Department Order No. 2 Series of 2009 ug sa Department Order 237 Series of 2022 nga adunay prerogative o katungod ang mga kompanya nga mopatuman og flexible work arrangement kung aduna sila'y mapakitang basihan sa pagpatuman niini. Apan gikinahanglan nga dili mo ubos ang sweldo sa ilang mga full-time workers, dili usab mula pa sa 12 ka oras ang trabaho matag adlaw, kinahanglang ipatuman gihapon ang meal breaks, na konsulta ang mga apektadong trabahante ug ipahibaw kini sa dole. Silin ug ang iyang mga kaubanan nagtrabaho sa maong kompanya sulod na sa napo ngadto sa 20 ka tuig. For as long as nasa may mga ebidensya magprobar ni ana ang Department of Labor and Employment ubos sa atong Regional Director sa Roy Buenafe, dili yun magmakuli pag imponer kung unsay sanctions na dapat ipahamtang niya ng mga kumpanya. Busa gidasig sa Doli 7 ang mga apektadong trabahante nga moduso og formal nga reklamo sa ilang buhatan. Kaya may aligasyon nga na diminution of pay, importante pong mahibawan nila ang atoang kanang buhatan base sa atong mga orders no gikan sa dole naglagda gyud nga walay diminution of pay. Uban ni Rod Prado, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.